Ay, masapa ko lang. Ano na? Asa ka pandiliyangit? Giguyod lang ang pukot pero naay nakuha. Wala daw. Ganito daw, ganito. Oh, Ayaw ba? Ay. Pagtanggal daw. Oh. Maakon. Mga akbay. ako ni pagtanggal na ay. Hindi mo na kaya liyok. Kahit tulog. Ano ba? Tara guys. Oh, tara guys. Look. Biyo. Oh, Biyaya guys. biyaya ng karagatan. Dekorasyon. Kuha nila oh. Baro na kila-ila. Yan nasa diri guys oh. Waag master kay si Wawa mo ang wadi-wadi diri guys. Ito yung kirodi guys. Mo na yung among kapitan diri. Oh, mga unag buhi na isda. Kilaw diretso. Uy, sarap ng lasa. Sakit ng tunog. Musta kuha tao? Kira. Kira tao. Ginugutom na ako guys. Diyan na lang. Ulit ka ni pinahitag tunog. Karo diri. Oh, wala. Oh, bagay. Oh, Shout out guys sa Avatar Alien. grabe guys oh. Oh, Alejandro, ano ka ni Kuyo? yan ang kaunong diretso guys. Kilawon na diretso. Ulog mo pa ni Alejandro. Apa kayo mo kayo? Ay kabaw. Dito, ano ko po ay? Ayo. Okay. Sabi na na Ako kagwa mo. Tulis put. Napa kayo dito o dag? Pawan mo dapat. Kaputan ni mugulo na iwan. Oh. Ini may kilaw niya. Ha? Pasa mo. Sa itong rumpi, nawala ang rumpi ba? Naku isa ra dire. Sa rumpi na eh. Mayroon eh. May gani kay. Nagani ka Jack. Sige kagi mo. Ay, hindi mo lang gani ka daw. Kuya kay panimuta basta mga kapitan yan eh udagan ay gabi panimuta. Kuya, orang kinay na.